Maulan nga gabii pauli sa amoa. Ako nagmotor. Si mama ug kuya nagmotorela. Gasunod ko sila. Kamulo ko gasunod-sunod, kamulo ko gatan-aw kang mama. Adunay mga impressions ako ang I feel I need to share sa imuha. Kakahadlok ko nga gakaulaw nga mag-share og personal stories nako. Namo, pero there's something in me gaingon nga need nako ni i-share nga story kay dili ra ni ako Storya nis Ginoo pinaagis ako aron mastorya nako sa uban. Busa mao ni karon ako ning gisulat ug akong istorya sa inyo ug akong i-share sa imuha. Before ko magpadayon, tuguti ako mugreet og Happy New Year kanimo. Though kung makita nimo ni nga video nilabay na ang January 1, but still Happy New Year. Gisulat ko kining akong storya ug akong istorya diri karon sa inyo sa New Year's Eve. Og basin katingadan akong storya karon pero makaingon ko nga pang New Year biya pod ni. Ngano man, basta. Aside sa before New Year ni nahitabo, adunay makuha nga pagtulunan ang mga bag-ong minyo o bag-ong couple aning akong i-share. Katong ingon ako ganina nga gasunod-sunod ko sa motorela nga gisakyan ni mama. Galantaw ko niya. Siya ra usa sa likod sa rela. Kauban akong kuya nga ga-drive sa rela nga siya ra pod usa. That time kay wala iyang asawa o anak. Ako nasayod ko kakugi o kakapoy ni mama. O sa akong paghunahuna na, kapangutana lang ko ba, what if naakahay kaabag si mama sa iyahang pagkugi o pag-experience sa kakapoy? Kanang bahalag kapoy ang trabaho pero kanang nabitaw makashare sa trabaho na ay masturyahan, na ay kabahin sa dalunon, na ay kabahin sa huna-hunaon. Mga dagko naman gyud mi mga anak ug naapapud mi gauban og puloy-anan pero gawnaw na ko ba kanang puhon-puhon na manglain naming tanan magigsuon. Ana man gyud gihapon mi isip family member bisan pa man naagi ingon sa Biblia nga maglahi ang mga anak sa panahon maminyo. Pero giingon ra man sad nga maglain, dili kay baliwalaon ang mga ginikanan. Naagyapon ang pagtuman sa commandment na pag-honor sa parents. Pero kani ba, gakaanam og katigulang akong mama. And wala siya'y kaabag. Nga kung naa lang unta iyang pares, hantod ron, nauntay kaabag. Wala ko niingon nga mas sayon ang pagkinabuhi nila kung wala sila nagbulag, pero kanang thought nga what if na ay kauban akong mama. Iyang bana. Despite sa ilang misunderstandings and differences, naagyud kay maikaingon nga at least uban sila. And if makorek nila ang mga sayop, willing magpa-correct o willing mutuman sa Ginoo, I believe aduna sila'y fulfilling marriage life. Ba, para sa kapareha namo og kaagi, di ba? Tiyada sa pamati nga adunay mga kauban atong mga ginikanan, nga ang mama naa kauban atong papa, ang papa nato naa kauban atong mama, ug samtang ulitawong dalaga pata, uban tas ilaha. Ug kung maminyo man galing ta, at least naapagyapon kauban nila ang usag-usa. Ang tinuod ani murag kasabtan na nako nganong niingon ang Ginoo sa Malakay chapter 2 verse 16 nga hate daw niya ang divorce. Kanang sa ako pa sa una, dayon ngano ding magbulag ang magtiayon. Desisyon man pud na nila para man pud nas ilang kaayuhan. Kay kung di sila magbulag, padayon ilang pagkalisod-lisod. Di magkasinabtanay, magsigig away, magpinasakitay. Luoy ang mga anak kung mag-uban gihapon ang duha kay ginikanan nga wala nay love sa usag-usa. Pero na ako i-share og pasaylo lang ko. Dili pa man gyud ko minyo og basin makaingon ka nga wala ko'y right mag-share ani kay wala pa ko'y kaagi. Pero dawata kining akong storya isip reflection nako sa akong kaagi og pagbasa sa Biblia nga mo'y akong gasundon nga giyas kinabuhi. Ug labaw sa tanan, kini istorya isip usa ka anak nga nakaagi sa consequences sa desisyon sa akong mga ginikanan. Feeling man nila nasulbad nila ang problema.
feeling man nila para dis among kaayuhan, pero ako in behalf sa mga pareha nako, ako moingon nga feeling rato nila. Wala man tay mga pagmahay. Dili pod nato gusto bag-ohon pa ang mga panghitabo kay di ta moabot ani nga maturity kung wala pod ni nangahitabo. Ang ako alang kay ang prevention alang sa mga higala nato diha nga posible mapadulong sa mga napadulngan sa atong mga ginikanan. Nga unta, bisan dili ta makabuot, ikonsidera nila nga prangkahay nga storya. Mas maayo gayod paningkamutan. Again, paningkamutan nga matulid ang kaminyoon o kini mapadayon. Uban ni gani kog tan-aw ni ining video. Every morning at 4:30, you hear the cooks hop on the floor. It's hard times in the mill, my love, hard times in the mill. Every morning just at 5, gotta get up, dead or alive. It's hard times in the mill, my love, hard times in the mill. Every morning right at 6, don't that old bell make you sick? Hard times in the mill, my love, hard times in the mill. The pulley got hot, the belt jumped off, knocked Mr. Guyan's derby off. It's hard times in the mill, my love, hard times in the mill. An old Pat Goble thinks he's a Hun, puts me in mind of a doodle in the sun. It's hard times in the mill, my love, hard times in the mill. Section hand standing at the door, ordering the sweepers to sweep up the floor. It's hard times in the mill, my love, hard times in the mill. Every night when I go home, a piece of cornbread and an old jawbone. It's hard times in the mill, my love, hard. Imagine na to kung wala ang bana o wala ang asawa. Grabe ka lisod, di ba? Lisod. Matud pas akong kuya, ana siya. Mao ganing nagminyo aron na ay kauban. Sakto sa, di ba? Kay bisan pa man moingon sila nga ang pagbulag mao'y solusyon, dili na diretso mabatian ang resultas mga desisyon. Huna-huna ani. Ang bana, ni biya, nabili ng asawa. Ang asawa rin nagatiman sa mga anak. Ang asawa, nakigbulag kay dili kaangay sa batasan sa bana. Nagbahin sila sa ilang anak sa pag-atiman. Ang bana, nakikipon og lain, nakaanak dayon. Mas naatiman ang bagong anak, ang anak bunga sa legal nga kaminyoon napasagdan. Ang asawa, nakakitag mas arangan nga lalaki. Dito ni uban kay aron maka-experience og mas haruhay nga kinabuhi. Ang bana, niipon og lain. Pagkatigulang og pagsakit-sakit, gibiyaan sa iyang babae. Ang anak, nga ang ginikanan nagbulag, pagminyo niya, mao gihapon nahitabo kay abig okay ra kay mao man pod iyahang mga ginikanan. Ug uban pa, ug uban pa, ug uban pang mga examples. Dili malimod nga sa pagdesisyon sa pagbulag, makaunaw na gyud nga mao kato ang solusyon. Kay murag mao man sad gyud. Pero dili mabantayan ang consequences nga mahimong resulta sa gidesisyon. Example, nagbulag na, nasolusyonan ang away. Wala na'y kaaway kay di nagaipon. Pero wala na bantayan nga ang anak adunay mga confusions o pagkalibog samtang siya gadako. Bisan pa man na-provide ang panginahanglanon financially, pero wala na-provide ang emosyonal nga panginahanglanon. Ignak og bakakon. Kitang mga anak, mas malipay ug mas ipalabi nato nga makita ang atoang mga ginikanan nga sweet o galabing-labing kaysa madawat nato ang atoang mga gusto nga dulaan, gusto nga gamit, o kwarta baka. Ako gatuo nga kung mabatian lang sa mga anak nga adunay gugma sa pamilya, nga nag-ugat sa gugma o kalipay sa amahan ug inahan, dili na mapugos ang mga anak mangita og kalipay o gugma diha sa gawas. Pinaagis mga barkada, mga butang, kwarta ug uban pa. Real talk. Nalabihan lang gyud ang tudlo sa ato nga tanan masulbad og kwarta. Nga kung naalay kwarta, wala untay problema ang pamilya. Aduna siya kamatuoran apan dili na mao ang nag-inusarang hinungdan. Busa, ngano man kini akong mensahe sa New Year? Wala ko kabalo.
maulay impression sa ako this time. Di na ko ni gusto personally i-share kay unsa man untay labot ninyo sa akong kinabuhi. Pero I believe God wants me to share this with you kay basin pareha ta o basin dili ta pareha nga panganduyon nimo nga dili unta ka maparehas ako o sa amo. Again, wala ko'y pagmahay. I love my mama and daddy. Napasaylo na nako sila. What's done is done. Pero you know what? I have this burning hope. Hope that they will forgive each other in God's time. Nga buhaton nila ang gituuhan nilang gusto ipabuhat sa ilahas Ginoo ug dili lang ang ilahang personal na gusto. I hope ikaw pod adunay hope. I believe that you will also believe. Kay nga naman, as a believer, the best way to trust God is to trust in Him the impossible. Nganong ang imposible man? Kay kung posible pa na, dili na unta na magampo. Pero kay imposible man para sa atong mata, huna-huna og pagbati, musalig gyud tas nag-inusarang makahimo sa imposible, himuong posible. Basta kay Happy New Year doesn't need to be new. Usahay, we need to renew. Amen?